pangitaon ko. Ikaw lang, ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Ikaw lang, ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Dios. Labihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Matag karon ug unya, ngalan mo ibayaw ko. Matag karon ug unya, ngalan mo pangitaon ko. Ikaw lang, ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Ikaw lang, ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Dios. Ilabihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Niagi nga Domingo ato ang gitapos ang libro sa buhat mahitungod sa kung giunsa paggamit sa Dios ang iyang katawhan nila bina si Pablo sa pagpalapnag sa gingharian sa Dios, sa mensahe sa Dios ngadto sa mga katawhan. Ni bisan subo man pamalandungon nga diin ang mga piniling katawhan sa Dios mao pud ang mga tawo nga misukwahi o musupak o wala motuo sa tawo nga gipadala sa Dios o wala mituo sa pulong sa Dios. Apan ato nakita pud sa mga pipila ka mga kinalasan nga bersikulo sa libro sa buhat nga diin bisan tuod dili man nindot ang dagan sa biyahe or sa lawig sa kinabuhi ni Pablo, labi na sa kinalasan nga bahin nga diin pagbalik nila sa Roma, nakasugat sila og grabe ka kusog nga unos. Ni bisan sa unos na miligro ilang kinabuhi, hapit sila mamatay, apan nituman sila sa sugo sa Dios, ug naluwas sila ug ato nakita nga diin bisan sa dagkong unos balod nga moabot sa atong kinabuhi, mga problema, mga kasakit, mga pagsulay, ato makita nga diin kung atong usbon, kung atong tan-awon likod niining tanan nga dunay plano na itumong ang Dios niining tanan, ni bisan unsa kabati ang hitabo sa atong kinabuhi, anhan nato makita ang panalangin likod niining mga gitawag nato bati nga panghitabo sa atong kinabuhi. Og tuod man nga diin natapos ang libro sa buhat, nga diin atong nalambigit ang mahitungod sa
unos ug kani pod ang ato ang mensahe karon maghisgot pod kita mahitungod sa usa pod ka unos nga diin nasinati sa usa ka propeta. Ang atong paghisgutan karon nga din ato na pong sugdan og pagtuon kaning libro ni Jonas. Aton siya makita diri sa libro, diri sa Daang Testamento, ang libro ni Jonas. Kani siya nga libro aduna lamay 4 ka kapitulo. O ato makita nga naa lang siya ay 48 ka bersikulo. Apan sa dili pa nato tan-awon pag-ayo kung unsa man ang mensahe sa Dios nga atong ipaabot nga iyang ipaabot diri kanatong tanan, akong giawhag matag usa nga diin ang mga itaglamdag sa balang Espiritu Santo and magampo sa kita. Labing gamhanan ug balaan ng mga Dios sinintak na salamat o Dios sa kahigayunan nito ni makatuon sa imong mensahe. Salamat Ginoo nga diin dako kayo nga pribilehiyo para sa amua nga makadungog na pod sa imong mensahe ni bisan among nasayran nga diin sa uban nga nasod. Di ultimo pagkupot lamang og Biblia patyon sila apan niini nga mensahe niini nga taknaa. Salamat o Dios nga diin libre o tinaw o walay makababag sa among pagtuon sa imong mensahe ug tugoti o Dios imong ablihan ang matag usa ka kasing-kasing ug gunahuna nga among makuha, masuta, masayran, masabtan kung unsa man Ginoo imong mensahe nga imong ipaabot sa matag usa. Samtang amo ang tan-awon ng kinabuhi ning Jonas, kung unsa man ang iyang kinabuhi nga amo pong makita, mahatagan og maayong pagtulun-an diri sa tag-sa namong kinabuhi samtang among pagatan-awon ang iyang kinabuhi ug unsa imong gibuhat o Dios taliwala o likod ni ining tanang panghitabo sa iyang kinabuhi. Salamat o Dios sa tanan, amo kang pasalamatan, amo kang daygon, ibalik kanimo ang tanang himaya sa pangalan ni Jesus. Amen. So balikon ko arita sa pagtuon sa libro o sa basahon ni Jonas. Ato lang sa tan-awon karon ang tulo ka bersikulo nga atong masayran unsa man siya nga libro, kinsa man si Jonas, asa man siyang dapita. Kani siya nga libro ang basahon ni Jonas lahi sa ubang basahon sa mga propeta diha sa Biblia. Ngano lahi man siya tungod kay gipaagi man kini sa usa ka sugilanon nga gisaysay sa mga kalihukan sa usa ka propeta nga naninguha sa pagsupak sa sugo sa Dios. Ato makita ang mga pipila ka mga propeta nga naa sa Biblia hilabi na sa Daang Testamento. Ato makita nga diin kani mga propeta ganahan sila nga mutuman kung unsa ang sugo sa Dios. Apan kaning ato mabasa karon o sa kabasahon ni Jonas nga diin usa siya ka propeta nga misupak siya kung unsa ang sugo sa Dios. Gisugo siya sa Dios sa pag-adto sa Ninibe. Ang Ninibe ang uluhang syudad sa dakong gingharian sa Assyria nga gamhanang kaaway sa Israel. Apan si Jonas dili buot moadto sa Ninibe uban sa mensahe sa Dios kay hugot man ang iyang pagtuo nga ang Dios dili motuman sa iyang bahad sa paglaglag sa maong syudad. Diin gusto ipasabot ni Jonas nga dili siya motuman tungod kay basin dili tumanon sa Ginoo ang iyang saad nga diin ang Dios moingon siya nga diin ang kaning mga nasod nga diin nagpatuyang og buhat og bati or ngilad o wala mosimba sa Dios kanunay nibisan kaning Ninibe kanunay sila moingon tag gamhanang kaaway sa Israel o piniling katawhan sa Dios. Gusto ni Jonas nga diin kaning nasura dili maluwas, gusto niya nga kining nasura makaamgo o makadawat sa maong silot mao nang usa ka rason nga dili siya moadto sa Ninibe. Human sa mabulok o mga hitabo, napugo si Jonas pagtuman sa sugo sa Dios og sa katapusan nang luod siya sa dihang wala matuman ang iyang mensahe sa kalaglagan. Tungod kay ang taga Ninibe naluwas man. Atong masayran kining maong basahon naghulagway nga ang Dios may hingpit nga pagbuot sa tanan niyang binuhat. Apan labaw sa tanan, gihulagway ni ining basahona nga ang Dios mao ang Dios sa gugma
ug siya ang Dios sa kaluoy, ug palabihon niya ang pagpasaylo ug pagluwas ni bisan kinsa, bisan pa sa mga kaaway sa iyang katawhan kaysa sa pagsilot o sa paglaglag kanila. So ato makita diri nga diin ang Dios mas iyang gituman, mas iyahang gibarugan, o mas bililhon pa sa iyaha ang pagpasaylo, pagpakitag gugma, pagpakitag kaluoy kisa sa pagsilot sa mga tao. So ato makita nga din ang batasan sa Dios, una sa tanan, siya ang Dios nga mahigugmaon, siya ang Dios nga mapasayloon, siya ang Dios nga puno sa kaluoy. Apan ato kung makita masayran nga diin diha pud sa Dios aduna siya sa iyahang pagka-Dios, musilot pud siya, muhukom pud siya sa mga tao nga diin wala gid mo tuo, wala gid mo dawat, wala gid relasyon sa Dios, ni bisan gibuhat na niya ang tanan para sa mga tao, para ang bisan ang tao nakaila na kung kinsa ang Dios, maski ang Dios mo'y nangitag paagi nga din ang tao makaila sa iyaha, ni maski ang Dios mo'y naghatag og paagi nga din ang tao maluwas, ang tao makaila, ang tao makadawat kung kinsa ang Dios. Ni ang tao igo na lang sa pagtuo, ang tao igo na lang sa pag-angkon, ang Dios mo'y nagbuhat niining tanan, posible nga ang tao makabaton og relasyon sa Dios, posible nga din ang tao makaila kung kinsa ang Dios. Ug mao nang atong hisgutan niini nga din si Jonas usa ka propeta, siya usa ka tawo nga nakaila kung kinsa ang Dios, siya ang tawo nga diin mas nakaila kung unsa ang mabuhat sa Dios. Nasayod siya nga ang Dios gamhanan, nasayod siya ang Dios gugma, nasayod siya nga ang Dios mapasayloon. Mo na nga diin dili niya kung atong tan-awon diri mas gipalabi niya ang iyahang personal nga kalagot, hilabi na sa nasod sa lugar sa Ninibe, tungod kay gusto niya nga diin ang taga Ninibe kaaway Manila, gusto niya nga diin silutan sa Dios, tungod kay kung moadto siya maluwas kaning taga Ninibe, dili na noon silutan sa Dios o basin panalanginan pa noon ang gitawag nga kaaway nila. So mao na siya ang batasan ni Jonas. Pero atong sayran nga diin sa pagsugod sa bersikulo 1 sa kapitulo 1 sa libro sa basahon ni Jonas, atong makita diri nga diin usa ka adlaw ni ana ang Ginoo miingon kang Jonas nga anak ni Amitay lakaw ngadto sa dakong syudad sa Ninibe og badlunga ang katawhan didto kay nasayran ko ang hilabihan sila kadautan. Sa bersikulo 3 atong mabasa diri, apan inay moadto si Jonas sa Ninibe, mipadulong hinuon siya sa Tarsis, miadto siya sa Jopa ug didto may barko nga kaingon sa Tarsis, mibayad siya sa iyang pliti ug misakay siya aron mahilayo sa Ginoo. So ato makita diri klaro kayo ang mensahe sa Dios, klaro kayo ang sugo sa Dios, klaro kayo kung kinsa si Jonas. Si Jonas usa ka propeta, si Jonas gisugo sa Dios, ang nagsugo dili bisan kinsa nga tao, dili bisan kinsa nga mga katigulangan. Ang nagsugo mao ang Dios, mo'y nagbuhat, mo'y tagiya sa kinabuhi ni Jonas, mo'y nagbuhat sa kalibutan, mo'y nasayod sa tanan, mo'y nasayod sa kinabuhi sa tao. Kung kanus-an na tao ang usa ka tawo, kung kanus-an siya mamatay, ang Dios mo nasayod unsa mahitabo pila ka tuig gikan karon. Like ang Dios mo'y nagsugo kang Jonas nga diin si Jonas iyang kinabuhi pa nag-iya man gani pod sa Dios. So ato makita diri nga diin klaro kayo ang sugo sa Dios ug klaro pud kayo kung unsa ang gibuhat ni Jonas. Unsa may gibuhat ni Jonas diri sa bersikulo 3, ni bisan ato makita diri nga diin misupak na noon siya sa sugo sa Dios ug miadto siya padulong sa Tarsis. Ato makita diri nga diin sa kasing-kasing ni Jonas, siguro makaingon ta nga si Jonas grabe kay ni siya makasupak sa balaod sa Dios, grabe kay ni siya manggi supakon sa sugo sa Dios, grabe kay ni siya mulikay sa sugo sa Dios. Like dali kay na to makita ang sayop ni Jonas nga diin mipalayo siya sa sugo sa Dios. Pero kung atong makita diri, kung atong tan-awon sa kinabuhi ni Jonas,
Kung atong tanawon, kung atong tanawon ang kinabuhi ning Hunas, dumayon tag nagsugo man ang Dios sa iyaha. Pero kung atong tanawon kung unsa man ang nas iyang kasing-kasing, dili man siguro nga dili siya gusto mutuman sa Dios. Siguro na siya rason nga wala siya mituman sa Dios. O kana siya nga rason atong nabasa gaganina, tungod kay kaning Ninibe, kaaway nilang Hunas nga mao ni ulipo nila, mao ni pasakit sa ilaha, naghimo sa ilahang mga sulugoon, nagmipatay sa ilaha, like mao ni nagulipon kanila sa pila ka tuig, pila ka higayon, dili ingon nga grabe ka sayon, like mga minahal niya sa kinabuhi nakita nga gipatay ni ini mga tawhana, tapos gisugo ka sa Dios sa pagsulti sa tao nga nagpatay sa mga minahal mo sa kinabuhi. Tapos ganahan ka nga diin. Ganahan ka nga kani mga tawhana nga mipatay sa mga minahal mo sa kinabuhi. Ganahan ka nga masilutan sila sa Dios tungod kay ikaw mituman man kung unsa ang sugo sa Dios. Ikaw nakaila kung kinsa ang Dios, mahigugmaon ka nga Dios. Instead nga makita nimo nga din protektahan sa Dios ang iya mga katawhan, ato nakita nga din gigamit pud sa Dios ang mga daotan nga nasod sa paghatag og leksyon sa iya mga katawhan. Apan ato makita niini nga din usahay muhatag tag rason para lang magaan-gaan kung unsa man ang gusto jud nato o unsa man ang ato ang intensyon. Like kung naisugo ang Dios, siguro misupak si Hunas tungod kay Lord, gusto nako nga din silutan nimo sila. Like mingon ta nga, Lord, gusto nako nga diin pakyon nimo sila. Kung unsa may ilang gibuhat diri namo nga diin mga piniling katawhan nimo Dios, buhat tapod ngadto sa mga tao nga nagpasakit sa imong mga katawhan, like siluti sila o Dios. Siguro human siguro og silot nila, anha pa siguro ipaabot ang kaluwasan sa ilaha. Like gusto makita ni Hunas nga mag-anto sa malaglag ang kaning lugar sa Ninibe before ato makita niini nga diin makita nato sa kasing-kasing ni Hunas nga mao ni siya gusto na ko mahitabo o Dios nga diin malaglag sila, madaot sila, silutan nimo sila tungod kay mao ni gibuhat nila dili namo. Dili ko ganahan nga moadto ko didto tungod kay mapasayloon ka nga Ginoo, mahigugmaon ka nga Ginoo basin dili nimo silot. Basin dili na nanoon nimo sila silutan. Ug mao na nga din ato nakita niini nga diin sing Jonah wala jud motuman sa sugo sa Dios. Do sa mga pipila ka mga bersikulo o mga pipila ka mga kapitulo, atong masayran nga diin mituman man si Jonah, apan atong tanawon din sa mga pipila ka mga wali, atong tanawon ang rason nga no nagsugod man nga naabot siya sa Ninibe o sa mga susunod nga wali atong tanawon nga din unsa may gibuhat sa Dios, iya bang gilaglag jud ang Ninibe? Iya ba jud gisilutan ang Ninibe? Iya ba jud nga or iyahang giluwas ang mga taga Ninibe? Agkato mga tawo nga naa didto. So atong masayran sa mga pipila ka mga wali. So hinaot og ako mga pag-ampo nga din padayon ta sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios. Katong tan-awon diri sa kinabuhi ni Jonah, unsa man ka ang maayong pagtulon-an nga ato makita diri? Unsa ka ang maayo nga ato makita sa atong kinabuhi nga diin maihulagway nato sa kinabuhi ning Hunas. Si Hunas misupak sa Dios. Akong pangutana, unang tan-awon nato ang atong kaugalingon. Kapila man nga higayon na misupak ta sa Dios. Ang sugo sa Dios ngadto kang Hunas nga din iyang dalhon ang mensahe sa Dios ngadto sa Ninibe para unsa man, para maluwas sila, para sa kaluwasan. Sultihan ning Jonah kani mga taga Ninibe kung kinsa ang Dios, kung unsa ang kaluwasan para makabaton og kaluwasan kini mga katawhan. Apan sa kapila ka higayon sa atong kinabuhi karon. Like moingon ta nga dili man ko si Jonah. Like wala man ko gisugo sa Dios. Kung ato makita diri sa sa Bagong Testamento. Sa Mateo 28, ato makita diri nga diin adunay sugo ang Dios. Sa pagsulti
sa mensahe sa Dios ngadto sa mga tao. Adunay sugo ang Dios nga kailap sa tibuok kalibutan ang mensahe sa Dios. Kapila man nga higayon nga wala kamutuman sa Ginoo. Wala siya kalahian nga context tungod kay ang pagsulti sa mensahe sa Dios, ang pagsulti sa ebanghelyo, sugo siya sa Dios para kanatong tanan. Kapila nga higayon nga wala kamutuman sa sugo sa Dios. Do ato makita nga diin, ato makita sa kinabuhi ni Jonas nga diin, direkta nga diin, iyang nadawat ang mensahe sa Dios. Apan wala siya kalahian sa atoa, kung mubasa ta sa mensahe sa Dios, nga direkta, ni bisan didto sa mga disipulo, gipaabot ni Ginoong Jesucristo nga diin, ipaabot or sangyawan ang tibuok kanasuran. Gi-address siya ngadto sa mga disipulo o gi-address siya ngadto sa mga tao nga naay Kristo sa ilang kinabuhi. Panduha nga atong tan-awon. Ana pa ba sa imong kasing-kasing ang pagsulti sa mensahe sa Dios? Sa kinabuhi ning Jonah, ning Jonas, masayod man siya nga diin, kabalo siya unsa ang pagsulti sa mensahe sa Ginoo. Kabalo siya tungod kay nasayod siya unsa ang mensahe sa Dios. Bisan pag naa siyang kasing-kasing ang mosulti sa mensahe sa Dios, apan mas grabe og bugat nga naa siyang kasing-kasing ang pagsupak sa sugo sa Dios tungod kay naa siya ay kaugalingong motibo. Tungod kay di siya ganahan nga diin maluwas ang taga Ninive. Ug sa atoa akong pangutana, aduna or anaa pa ba sa atong kasing-kasing ang pagsulti sa mensahe sa Ginoo? Like, malipay pa ba kita nga diin mo share ta ngadto sa atong mga higala? Like, malipay ba ta nga maghisgot ta mahitungod sa Biblia ngadto sa mga tao? O di ba ka awkwardan ta tungod kay di ta ganahan tungod kay murag bati siya nga topic? Di ba ka awkwardan ta nga maghisgot ta mahitungod sa Biblia tungod kay murag lain siya paminawon, labi na batan-on ko. Tapos akong kaistorya mga batan-on, murag lain paminawon tungod kay like seryoso kayo or di ba ka lain siya nga topic. Kanus ama nahimong lain, kanus ama nahimong daan, kanus ama nahimong bati, kanus ama nahimong boring ang mensahe sa Dios. Kung natay ingon ana klase nga pagbati sa atoa karon, magamping ta ni ana tungod kay dili na siya mao ang kasing-kasing nga gitinguha sa Dios sa iyang mga kaanakan. Ang kasing-kasing nga gitinguha sa Dios ngadto sa iyang mga kaanakan mao ang kasing-kasing nga mopiti kung unsa man ang sugo sa Dios. Ang kasing-kasing nga malipay kung unsa man ang sugo sa Dios. Ang kasing-kasing nga malipay motuman kung unsa man ang sugo sa Dios. Mao na nga din sa matag usa sa ato. Aduna pa ba o naa pa ba sa atong kasing-kasing ang kalipay nga ganahan kong sulti sa mensahe sa Ginoo? O di ba ka akapuya na oy? O di ba ka adi na lang ko? O di ba ka moingon tag ugma na lang? O di ba ka moingon tag ana may laing tawo nga mosulti sa ilaha? Ngano dili man ikaw? Kung nasayod ka sa kamatuoran, ngano dili man ikaw? Mao ni siya gusto nako ipaabot sa matag usa. Kung nasayran na to ang kamatuoran, nga ang kamatuoran nga atong gikuptan mao ang kaluwasan nga makita ni Ginoong Jesucristo. Kung nasayod ta sa kamatuoran apan wala na to gipaabot ngadto sa mga tawo nga nagkinahanglan niini, mura ra pod nga nisuguta nga maimpierno sila. Ang mga bakak magpadayon gina sila sa pagpamakak. Bisan unsaon na pagbali-bali, mamakak gina sila. Ang mga kulto, daghan kaayo sa mga tao ilang napadala sa ilahang grupo. Tungod kay nasayod sila nga bisan pag nasayod sila nga kulto sila, bisan pag nasayod sila nga bati ang ilahang gibuhat, bisan pag nasayod sila nga din bati ang ilang gituuhan, apan nagpadayon sila buhat niini hangtod nga ang tao makita nga din murag sakto man siguro iyang gisulti. Kung kani mga tawhana mga bakakon, kani mga tawhana nga diin mga kulto nagsulti sa supak sa mensahe sa Dios,
Grabe kaayo nila kakugihan. Grabe kaayo nila pagpaningkamot. Subo kayo pamalandungon nga diin aduna po'y mga kaanakan sa Dios nga wala man lang o wala na nalipay sa pagpaambit sa mensahe sa Dios ngadto sa mga tao. Ug mao nang pangutana, unsa may kalahian nato ni Jonas? Wala, di ba? Misupak ta sa sugo sa Dios. Ug mao na nga diin sa kinalasan nga pagpaambit, gusto na ko masabta nato nga una, kung ikaw naa kay relasyon sa Ginoo, kita naa tay relasyon sa Ginoo. Tapos una, wala ta nagbasa sa mensahe sa Dios. Panduha, wala na to gisulti ang mensahe sa Dios ngadto sa ubang tao. Kani mga butanga, mao ni siya ang gipangbuhat sa mga tao nga layo sa Dios. Kung dili na to ihabit ang atong kaugalingon nga mobasa sa mensahe sa Ginoo. Dili na to ihabit atong kaugalingon nga mosulti sa mensahe sa Ginoo. Ikaw usa ka tawo nga naglakaw palayo sa Dios. Walay tawo nga nagtinguha nga motubo sa iyang pagtuo nga layo sa mensahe sa Dios. Walay tawo nga mitubo sa iyang pagkakristohanon, sa iyang pagtuo nga miduol siya sa Ginoo nga wala siya nagbasa og Biblia. Walay kristohanon nga mature, walay kristohanon nga diin mitubo sa pagpangalagad, mitubo ang iyang pagtuo kung siya kristohanon nga diin gipalayo niya ang Biblia. Kung ganahan ka nga diin motubo ang imong pagtuo, kung ganahan ka masayran kung kinsa ang Ginoo, kung ganahan ka masayran kung unsa ang sugo sa Dios sa imong kinabuhi, kung ganahan ka nga motubo sa imong pagtuo, basa sa mensahe sa Diyos. Basa sa Biblia. Basaha ang Biblia. Panduha, tumana kung unsa ang gisugo sa Biblia. Tumana unsa ang gisugo sa Dios. Tumana unsa ang naa sa Biblia. Tumana unsa ang mensahe sa Dios para sa imuha. Walay sugo sa Dios nga bati para sa imuha. Siguro, bati tungod kay dili pabor nimo ang makita na to tungod kay grabe man ka problema. Bati tungod kay naa kay sugo sa Dios, tapos di ko ganahan nga diin basin ko mosunod ko sa Ginoo, dili na ko ilhon nga higala sa akong mga higala. Basin mosunod ko sa Ginoo, dili na ko ilhon nga anak sa akong ginikanan. Basin mosunod ko sa sugo sa Dios. Basin dili na ko madawat sa akong pamilya. Basin mosunod ko sa sugo sa Dios, basin magantos na noon ko. Like na ako'y nindot na plano sa kinabuhi. Like ganahan ko nga diin makahuman og eskwela, ganahan ko manarbaho, ganahan ko dako og sweldo, ganahan ko makakwarta, ganahan ko mo-focus kung unsa may tan-aw nako maayo para sa akong kaugalingon. Na kung mosunod ko sa Ginoo, basin mawagtang ning tanan. Ug mo ni gusto nako ipasabot sa matag usa. Walay usa ka butang nga naa nato nga kita mo itagiya. Ang Dios mo itagiya ni ining tanan. Siya mo'y nagkupot sa imong pamilya, siya mo'y nagkupot sa imong kinabuhi, siya mo'y nasayod kung unsa imong ugma, siya mo'y nasayod kanus sa kanatawo, siya mo'y nasayod kanus aniya kahaw ng imong kinabuhi. Ug walay sarang usa ka rason na pwede natong irason at tubangan sa Dios na dili ta motuman sa sugo sa Dios. Ug hinaot ipaabot nako sa matag usa. Sa kadaghang higayon nga misupak man ta sa Ginoo, sa kadaghang higayon nga wala man nato kumana unsa ang sugo sa Dios. Hinaot ni ining higayunan ni ining orasa atong ablihan ang atong kasing-kasing ug atong dawaton ang sugo sa Dios. Kung naa may kinahanglan usbon sa Dios sa atong kinabuhi, atong tugutan ang Dios nga mousab sa atong kinabuhi. Atong tugutan nga din ang Dios magapanlihok sa atong kinabuhi. Atong tugutan nga diin magpagamit ta sa Dios ni ining mubo nga kinabuhi. Sugdi na igsuon ko, paggamit na sa Dios. Nagampo kita. Labing gamahanan ug balaan ang mga Dios sa ining mensahe nga among nasayran karon. Salamat o Dios sa pagpahinumdom sa matag usa. Nga diin grabe ka importante ang imong mensahe, nga diin ang imong mensahe makahatag siya og kausaban sa kinabuhi sa tao tungod kay ikaw o Dios na kanimo ang kausaban ug tugot o Dios sa ako mga kaigsuonen karon
nga din nalimtan na nila ang kalipay sa pagsulti sa mensahe kanimo o Dios. Tugoti o Dios nga din ibalik Ginoo sa ilang kasing-kasing ang kainiton sa pagsulti sa mensahe. Tugoti o Dios nga diin niining mubo namong kinabuhi ikaw Ginoo magagamit niini sa mga tao nga naminaw niini nga mensahe karon Ginoo nga wala pa sila relasyon sa imo, nagaampo ako o Dios nga diin tugoti mong balang espiritu magapanlihok sa ilang kinabuhi nga sila mismo pod muduol muluhod sa imong atubangan mo dawat nga din ikaw ang Dios manuluwas sa ilang kinabuhi. Tugoti o Dios osba sila Ginoo. Tugoti o Dios nga mahimo pod sila makaambit pod sila sa kaluwasan nga libre. Nagaampo ako Ginoo sa akong makaigsuonan nga diin padayon nga nagsulti sa imong mensahe ngadto sa mga lugar nga namiligro ilang kinabuhi. Nagaampo ako nga protektahi sila ug nagaampo ako nga din pagi sila padayon, pagi sila kalinaw, kaisog sa pagsulti sa mensahe nga sama kang Pablo niingon siya, kung mamatay man ako sa pagsulti sa mensahe sa Dios, usa na siya sa dako na kong kalipay. O hinaot sama-sama a Ginoo, kalipay namo Ginoo ang pagsulti sa imong mensahe ngadto sa mga katawhan nga wala pa nakadungog kung kinsa ka nga Dios sa ilang kinabuhi. Salamat sa tanan o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Pasalamatan ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.